Hello, sound check. Sound check. Hello. Hello, sound check. Okay na, dungog ra ang akong tingog. Palihog ko pakibutang sa ato ang comment box if okay ra ang ato ang sound na bay tingog. Please pakikuan ko na another si si Hans. Okay ra ang ato ang audio sound check sound check guys maki comment daw ko if na ay, kuan if na audio okay ra ba ang atong audio But anyway, uh, mag sugo na lang tano atong kuanon if kay kuana sad ang oras nato. It's already 10:15 sa ko time. So mag magsugod na lang ta. So for for this ano na ako yung mga gipang actually gi-invite ko ni siya, gi-invite na ang mga grade 9 because um ato, ang topic mang god is actually related pod siya apil pod ang mga grade 9 na apoy mga certain topics na apil pod ang mga grade 9 ng mga estudyante So sadly last time gi discuss ni Naku siyang uh, relevance of the course pero naay tay problema because wala nako ano ang atong ang A uh, audio nagka problema last time so pag mo na pag review nako na pagtanaw pag tan-aw nako na sa YouTube nakita nako na, ako na dili jud ano na ay audio so ato lang siyang balikan gamay then ato dayon ta sa ato ang ikaduhang na module dapat unta ikaduha na nata na module pero balikan lang sa nato ang atong una na module nato regarding aning uh, relevance of the course So, before ta mag sugod, paki-comment ko sa inyohang mga pakibutang ko sa inyuhang mga names sa atong ang uh, kay para ma-check na ko ang atong attendance, no? Paki-comment ko ninyo sa atong ang chat box. Anyway, um naaman sa ni siya kandisya, class na ako'y gibuhat na usa ka group group kahapon or katong gabi eh, nagbuhat ko og group nato sa technical drafting then kay nakita na ko murag na ay problema sa sa Google Classroom although kay nakita na ko ba for for a period of time ang ana gihapon sa Google Classroom kay duha lang gihapon kay estudyante so i think na ay problema regarding sa ato ang accessibility sa Google Classroom although, So with this nagbuhat ko og usa ka uh, uh, group nato sa FB unya dikto nako gipamutang ang ato ang mga modules and also mga activity ako lang i-present sa inyo ha kadali no so maoni ang ato ang group no sa technical drafting 10. So, naka-private na siya. You need to join. Tapos, i-accept mo. Diri, GNHS technical drafting 10 na group. So, aside sa naatay page, FB page, naapod tay FB group. So, kung ma-member na mo diri sa ito ang FB na group, naa diri nakabutang, no? Ang tanda nato na mga uh, ang module 1 and module 2. So, mura ni pinaka pinaka bulletin board bitaw nato to na makita ni mo ba unsay unsay mga gipang butang sa ato ang mga lesson, unsay mga activity. Like for example, di ba sa module 1 na atay atong activity 2 na di ba word man to siya. So, dira naka-attach na siya din ha. Naa siya. Tapos ang katupong relevance kaning PowerPoint na akong gi-present sa inyo ha. Mao ni ang ato ang lesson 1 relevance of the course. Then ang katung quiz 1 ano na -apodera. And then ang module 2. So the personal entrepreneurial competency or ampex. Then na apodera ang ato ang uh, module 2 activity 1. And na apodera ang ato ang activity 2. Kaning activity 2 nato is Google Form ni siya. So, kinahanglan mo mo click ani na link then add to, add to dayon mo sa Google Form. So, for example, ha, kung i-click ni siya, i-click na ko ani. Dalun mo sa usa ka Google Form dara. Onya, diri mo mag-fill up. Ini ka mag-fill up ninyo, submit ana lang. So that is our para bitaw dali ang submission so ako na siyang gi-automate tapos mo na ang ato ang module 2 na activity 2 tapos ang ato ang module 2 quiz no dali ra man ang ato ang module 2 quiz mo gihapon link gihapon ni siya ini click nimo ani google form gihapon ni ini click nimo ana technical drafting 10 module 2 quiz ana butang kag pangalan ni ansiran ang mga nakamutang diri ana lang tapos, ini kahuman, submit. Okay? Tag one point na na siya itong ang ma uh, short quiz sa PEX. I know, kay naman mo aning PEX, dali na lang ni sa inyo ha? so mao na akong kuan ha. Join mo ani na group. Dapat ma-member mo ani na group para uh, dili na ta maglisod sa atong mga uh, buhatunon. No, dali ra nato pag-access kay naara siya sa Facebook. So, duhanan ni Karo na atay FB page na apod tay uh, kanang private group. So gi okay, private lang ni nako siya so, okay, para mga drafting 10 ra ang maka maka E Okay. So balik ta ko ang ako ang ang slide. Okay, balik ta sa ato ang slide. Okay, we are now on the technical drafting actually 9 and 10 relevance of the course because the same gyhapon ang technical drafting 9 we have also relevance of the course nagihapon ni unya mas maayo kung ma-discuss kuni ug appeal ma-appeal mga grade 9 sa ang discussion kay parihara ra man ni sila sa module ana So, we have here now uh, the, the actually, Kenisha na-discuss na nina ako last time, but lagi na ay nagka-problema ta sa atong ang communication. So, wala kayo ni to siya na ako, ano, no, na ang uban, mura nag slides lang ang nilihok mo niya, wala na audio. So, the relevance of the course, Kenisha. Katong sa mga nauna, kung nahinumduman pa ninyo, wal, dili ni siya present, no? Bago lang ni siyang gipagawas sa technical drafting 9 and 10 na ang pinaka-first na lesson, Jud, is relevance of the course. Sa una, ang pinaka-first na lesson, Jud, sa technical drafting 9 and 10 is katod yung PECs, no? Personal Entrepreneurial Competencies. But now, ang PECs, Lesson 2 na lang siya. Niya. Ang pinaka-lesson 1, uh, module 1 na to is the relevance of the course. Because, dapat masabtan sa estudyante, ba, uh, what is the relevance of the course? Why uh, do they need to take the course? Or, ano na aming ing-ana sa TLE, sa junior high school, and even sa senior high school? Okay, the TLE or Technology and Livelihood Education na program ni siya sa K-12 is actually naani siya upat ka components ang agri-fishery arts, home economics, and industrial arts, and also the ICT. So, basta TLE nga ni ang istoryaan class, we have actually four components. Ang agriculture, fishery arts, home economics, industrial arts, o ICT. Now, sa Garing National High School, we have uh, courses na offer para sa TLE na atay kukiri, na atay beauty care, and then ang technical drafting. So, klaro kaayo na kaning duha ang kukiri na tuog, ang ato ang beauty care under judicia sa home economics while kita sa technical drafting under ta sa information communication technology or ICT kaya So, wala tay offer na under sa Agri, Fishery Arts o Industrial Arts. Wala tay ingana anak sa Garing National High School. So, kinahanglan ni Nato kay para kita or kamo mga estudyante inigraduate bitaw ninyo o senior high school dili mo mura kanang uh, puro lang knowledge ba ang atong nahibawan puro lang knowledge ini graduate ang naa nato but we also have the skill bisan tuod og dili ka mo pursue og college pero kay naa naman ka natudloan naman ka ani na klase sa skill makatrabaho gihapon ka makakita kag trabaho especially so kung maka kuha pa jud ka og certificate sa test da kay kaning TLE nato mangod class kaning TLE nato sa, sa junior high school o sa senior high school gipattern jud ni siya sa tesda okay tesda jud na skill jud ni siya na kuan kay ang mga trabaho gud karon ang mga trabaho gud karon class is that naa naman gud tay gitawag na kanang skill na certification ba kamaoka uh, kamao ka og AutoCAD unsa man ang imuhang certificate certification nga kamao ka ana so gamit man ni siya sa pagtrabaho especially kung abroad no Mga yug, mga certificate ba ang anak so diri pa lang daan sa junior high school sa senior high school gi-equip na ang estudyante ana ng mga skill kay para ini graduate nila puhon pwede silang makapa-assess dayon sa TESDA and then pwede din sila matagaan og certification ing ana which is a uh, requirement sa mga trabaho no kanya usa pa, ang estudyante dili ini graduate niya, dira pa lang siya magkat-on dayon sa skill ba pa para makatrabaho. Sa nag-eskwela pa siya, nagkat-on na siya sa skill mo na ini niya kung manarbaho siya, equip na siya ana na skill na na siya ana na skill which is advantage jud na siya kayo, no. Imagine na ni imagine to no na baho ka sa MEPSA and then factory worker ka and then nahibaw sa imuhang boss na kamao man um, di ay ka og ka ng otokad, yung anak ba? So, with that, dali ka ayaw kang ma-promote ma or ma-hire sa mas taas na level and will know kani ba yung knowledge regarding bitaw aning technical drafting, kaning pagka-otokad operator kay demand po ni siya sa abroad, sa diri sa Pilipinas, naghandod ka ayaw mga companies karon nga na nanginahanglan o mga ka kamao otokad um, ba? Otokad operator whether kana siya kay sa mga uh, sa mga sa tawag nato sa engineering na part or kaning sa mechanical engineering na part buhat og piyesa, piyesa sa barko, piyesa sa aeroplano, mga ing ana kinahanglan drawing on man na siya, kinahanglan planuhon man jud na siya daan ay ha, iproduce ang mga piyesa kana siya tanan class nagamit na siya og computer aided na design CAD CAD jud ang gamit ana niya. So, diri pa lang daan sa atua sa high school level mao nagituduan na mo ing ani na na skill, no? So, isa sa goal sa TLE is that ma ang bata knowledge and skill and positive attitude. No, estudyante pa lang siya, itudluan na siya aning mga skill karon ato para ini-graduate niya. O, pa na lang siya sa test na tapos makakuha na yun siya kung ma Kapasar siya, makakuha siya o certificate, then pwede na dayon tugamiton to pag panarbaho. E nga na. So, arita ka sa ato as technical drafting. Kaya man dyan na ang atuang, ang, mao naman na ang atuang major sa TLE. Nagpasalamat po ko kay Misan Bitaw. E ni challenge ka ayo dyan niya ni sa ato a na ang technical drafting mahimong online. No? kay sa nakita ninyo ba? ang technical drafting jud baya is lisod kaayo siya na i, i online bitaw kay nanginahanglan jud ta og mga gamit so that's why i know some of you some some sa inyong mga classmates katong ah uh, technical drafting na grade 9 karon nag na, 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 grade 10 na gi uban nga ning back out nang balhin jud sila og lain nga major sa ilang TLE because of the resources and blessed po kaayo ang uban nga na asilay resources na asilay laptop or uh, for example uh, lang sa ilahang balay ang internet cafe ing ana ba kay bisan og oh, wala gud tay laptop bisan og oh, wala tay kanang internet uh, For as long as siguro sa ato ang community, ato ang lugar na alang tay internet cafe dira, pwede rin gihapunta no? makagamit. Pwede gihapunta makagamit sa ato ang sa AutoCAD no in kaso og naa moy laptop unya for example ang inyuhang laptop kay naa ay 4 gig na RAM pwede ra jud mo muadto sa school magpa-install sa ako og AutoCAD pwede na to install ang inyuhang laptop og AutoCAD para na maka hands-on jud mo katong mga walay laptop nya naa ra siyay uh, internetan dool sa ilaha pwede sad mo makagamit og AutoCAD kay naaman gihapon tay available na online na AutoCAD. Wa na magparegister lang mo o nya tagaan lang mo free na 30 days sa AutoCAD makagamit ra gihapon mo. So ini ka mo expire ng 30 days mo para register na pud balik ing ana. So pwede ra jud na siya natong mabuhat, no? So katong mga <coughs> katong uban nga kanang So, wala man may laptop, dili mo ka hands-on. Dili mo ka hands-on. Pero kung naamoy internet cafe dool sa inyo ha, pwede ragi hapon, makapadayon, ragi ta. Sir, na ako'y laptop pero kanang wala man siya otokad AutoCAD na naka-install. O ato ta sa school, no, mag... Magsabot lang ta, unsang adlawa, ato sa school, tapos atong i, kanang ko na to siya. Install na to siya o AutoCAD. Ingana. Okay? So, padayon ta. So kanisi siyang ato ang course diri sa ato ah, sa AutoCAD na atay mga competencies core competencies na angay makatunan kumbaga sa usak ka tuig mauni siya ang mga competencies na atong maagian. Sa may buot pasabot anang mga competencies, di ba? Nagingon ta na ang TLE kay skill, di ba? So kani siyang mga competency mauni siya ang silbi mga ah, kung baga murag way para ma-achieve to nimo na skill. Okay? Sa TLE, sa technical drafting, naatay mga skill na itudlo sa inyo ha. Pero unsaon -un man nimo pagkabut ana ng mga skill, naatay competency. Okay? Nga sa technical drafting, technical drafting 10 specifically, naatay 6 core competencies na angay maagian sa mata para ma-achieve to niya ng mga skill kani sya karon nga mga competencies actually sa grade 7 grade 8 gihatag na ni gi gipakita na ni sa bata pero on the exploratory stage pa sila dili pa siya detalyado no sa 9 ug sa 10 deri na nakapili na ang bata o unsa gyud gusto niya na TLE na major So kato karon na mga competency ipa-expound pa jud to nato siya para makabuto siya ng mga skill skills So unsa man na siya na mga uh, kaning gitawag natong competency na atay uh, isaan na sa ato ang mga core competency sa technical drafting 10 is that ang bata is ato jud siyang pa o oh, dapat ang bata muagi jud ani unsaon un pag draft og architectural layout and detail okay So, isa sa mga core competency sa technical drafting 10, ang bat na dapat makatun on sa un pag-draft o architectural layout in detail. So, para makadraft ka o architectural layout, dapat masabutan sa nimo unsa din ang architectural layout. No? On sa day ay pagbasa o plano. On sa un pag ah uh, himo o plano. Parang plano no? sa mga engineer na ka-blueprint. Kaya e nga na, tudluan mo ang architectural layout. Ano meaning ang architectural layout? Ano naong ang architectural layout? Kaya e nga na. Ay ha, dayon ta makadraft tudluan din mo un pag -draft, un pag ang saon pag-draft, ang saon pag-drawing ang usa ka architectural layout. Pero dili naman umano na manuman na pag-drawing ha. Kung gamit na taong AutoCAD. Second is that Second is that uh, ang bata tudluan or kamo tudluan unsaon un pag draft o structural layout structural layout and detail unsa nang structural layout unsa na unsay kalain na na sa architectural layout ato na siyang mahibaw no unsay mga naaana, na unsay mga components na naa na no kay lahi man gud nang architectural na layout lahi pud na siyang structural na layout kung baga kung sa katong grade 9 pata di ba nag, nag drawing mo og nag-drawing mo o kanang uh, sa tawag na ito, ano, nag-drawing mo section, nag-drawing mo elevation, nag-drawing mo floor plan, mauto Ma silbi ang ang architectural na layout pag-abot sa structural na layout adto na ka sa foundation no unsay unsay gilap unsay sukod sa iyang haligi unsay schedule sa iyang haligi sa beam sa slab mao mana siya ang ato a ah, unyang ang iyang foundation unsa man na klase sa foundation ang gigamit no Ingana, e nga na, klase klase man siya so ato na silang drawing ng tanan pero dili na mano ato na siyang i-draft kanang architectural na layout maghimo tag na na pero dili na mano mano ari na ta sa paggamit og otokan. Ingana, e nga na mo na kanindot Ikatulong e na core competency sa technical drafting is that ang bata makat un, dapat makatun siya unsaon un, un pag-draft electrical and electronics na layout. So, nakasuway mo mo ano, pag grade 9, nag-drawing tayo ng electrical na layout no, sa ato ang wala, ang switch, asa nakabutang, tapos padaga na po dayon dito sa ato ang suga, ing anak, manumano to siya pagkabuhat, but this time, mo gamit na taong AutoCAD. So, mag-require dyan ko na mo drawing dyan ani eh. Maghimo dyan electrical layout. Tapos, ang gamit na nato kay otokad na niya. Kaila naman ta ito, no? Siguro, mag-review lang ta sa mga electrical symbol, electrical and electronics na symbol. E na, mag-review lang ta og gamay, ana. Medyo sayon. Sayo na ni sa ato karon kay nagia na naman ni nato. Ang problema lang nato, ani, unsaon -un siya pag-perform using otokad. E nga na kaupat na core competencies dapat ang bata makatunsiya siya on saon pag draft o sanitary and plumbing layout. No? Ang katong agianan sa limpyo na tubig, ang agianan sa hugaw na tubig, plumbing, no? Ato man na siyang agian sa una sa drafting nine, manumano jud tag drawing no, nagkalisod pa ta ato. Daghan ka ayot, ta og kanang bond paper, mga lapis na nahurot, eraser, but at this time, drawing ta, mag-layout ta, mag-draft ta, sanitary and plumbing na layout na this time gamit na taog AutoCAD. So, dira po na mag-discuss, mag-review po ta on saan ang plumbing, kana pong ato ang mga uh, mga pipings, ano? O, mag-review mag ta na. Ano niya, Maggamit po ta AutoCAD. Tapos, isa uh, ikalima na core competency sa technical drafting 10 magi an ninyo unsaon -un pag draft og mechanical layout especially kato bitawng HVAC system no da heating ventilation o kaning air conditioning na system so nagkuan man ta na gi discuss man ta na yihapon. so diri sa ato a ah, sa technical drafting 10 ato gihapon na siyang magian mura gihapon gud katong mga lessons nato basa technical drafting na 9 ato ra siyang gibalik gihapon diri sa technical drafting 10 but at this time ang ato ng ang kalahian na lang is gagamit na jud tao gamit na tao kontokan anak ah, siya So, isa ni sa mga competency is that kita makatuntaan aning mechanical na... kay di ba, nakamention naka pa dyan ko ato last time na katong, katong layout sa uh, escalator, anya, layout sa elevator, inga na, pero wala lang kayo dyan to na na, na istoryaan in detail, no? Kay murag dili na dyan ka, pang kuha namang na siya pang, pang commercial na dyan na building ba? atong buildings na jud daw na daghan jud na kaayog floors nya butang nga na nato kwan so kana siya gi-introduce lang to na ako sa inyo ha apil mangud siya uh, sa mechanical layout pero medyo ari jud ta nag-focus nga sa HVAC system okay mao jud ni siya ang atong ang pinaka gi-studyhan last time so isa ni siya sa mga competencies na angay pud nato makatunan unya Then the last one is that ang paggamit sa computer aided drawing or CAD. So katong lima plus unsaon -un paggamit ang AutoCAD mao siya ang mga core competency nato sa technical drafting 10. So tudluan mo knowledge and skill para maka-drawing ta madrawing na to ang architectural, ang structural, ang electrical, ang plumbing, mechanical. Madraft to na to sila, tanan, using AutoCAD. So, tuluan mo aning AutoCAD na software, ang history niya, o ang mga components na naaani niya. Nya, unsaon pag-drawing, using ani niya. Na, Mamit meet po nato ang demand sa, sa industry, ang mga global standards, mamit na nato siya. So, yeah. Ang anak. So, nindot siya, no? Kay, for example, mo, ganahan ka mo pursue o college, inay ka college ni mo, take engineering, so, kung baga, na kay edge sa uban, na na, na ah, kabalo naman kadaan og otokad sa imuha pa uh, junior high school senior high school na naman kay knowledge daan so for example no 50 mo ka estudyante nagpa-enroll for example lang sa UC take mo engineering civil si sa may advantage nimo sa uban ang ala ka advantage nimo kay sila un, dira pa lang sila magkat uno otokad no dira pa lang sila while ikaw kabalo na ka No? Dili na ka magkalisod ba? Kabalo naman mi Ana na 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 nagian na, naman na kay katong sa junior high school senior high school mi, sa Garing National High School isama ni sa gi kuan sa amo gi gi saytawa gi offer na TLE major ang computer aided drawing or AutoCAD ing anak so kay mga engineering courses karon mapa electrical mechanical or aeronautical na kuan or matawag nato na kanang pang engineering bitaw na pang barko ayan mao naman ni ang gamit nato ang computer aided na drawing dili naman ka tung mano jud so advantage gyud siya sa ato okay so unsa man mga job opportunities ani na career sa technical drafting una pwede ka mahimong draftsman no dili di ka mag college uh, gusto nimo ini ka graduate nimo makasulod kag trabaho isa sa mga trabaho na pwede nimo apply draftsman okay so kaning draftsman manggood okay ra kaayo o wala kay nahuman ani sa na, na, college basta ang importante ani knowledgeable kag otokad himo kan draftsman Ingana. Kung kumbaga sa man good na amang mga engineers na ay mga kanang mga architects na kanang nana sila plano ing ani unya ipa ipa drawing sa imuha ikaw na ang ting drawing no sila na bahala sa pag sa pagdesign, ang ila ang, imuha, na lang pag drawing or kung for example naka sa usa ka kumpanya na manghimuay og kanang piyesa no ikaw na lang ang mo drawing dayon ikaw ang muhimo sa plano ikaw ang mo mu, mubalhin ato na plano maduong sa AutoCAD anak para makita nila ba ayha nila i-manufacture kung unsa ganito na piyesa draftsman siya pwede na nato pwede na natong sudlan nga na trabaho pwede pud ta mag architectural CAD operator isa pud siya sa mga job opportunities na pwede natong malandingan kung makatunta or kung ma uh, si tawag ani kana bitong makakuha ta og certification sa TESDA na ning kuanta nakapasarta pag-assess nila sa ato at technical drafting in situ isa ni siya sa mga trabaho na pwede natong malandingan pwede pud civil CAD operator ay na. pwede pud electrical and electronics CAD operator pwede sad na siya tapos mechanical CAD operator o kanang mga piyesa-piyesa. Kan kaayo ni siya karon class. diman man sad ni siya mga piyesa sa barko, piyesa sa aeroplano, piyesa sa mga uh, kanibitong mga planta. So na usa ka piyesa na kinahanglan i-produce unya ila man ang dadon sa kanang mga tawag na to anak kay kanang manghimuay og piyesa so ah uh, tawag na to mga fabricator tiktig fabricate og mga pyesa pero sa na ato ang ihatag sa ilaha kung unsa ilang ifabricate kun dili na to ma-drawing -ma daan no dili na to maplano daan e nga na, so pwede na nimo siyang sudlan na trabaho mechanical CAD operator nya pwede pud kung masosyal social aeronautical CAD operator kung mag-design ka pang aeroplano na jud ba pang aeronautics na jud pwede sa ni ni mga dagko po ni sila mga sweldo po ni ani given nga of course sa technical drafting in situ na assess na ka ka sa assessment na nakadawat na kag national certificate nga na so na na di man gud pwede na mga apply ka nya kamao ko kad na kamao ko otokad nya kanang ang kumpanya man good, usahay um, basta sa mga requirements ba, nakay certificate na ikapakita ang anak or mga apply ka abroad na kay certificate na ikapakita dili ra man gud na sila madala-dala dayon da og kanang vocal lang kinahanglan na adjud tay papel na ikapakita sa ilaha and mao na siya na after nato ani mas maayo unta makapa ta sa test da para mataga ang tag national certificate although dili jud pinugsanay no naara jud sa estudyante ini graduate niya grade 12 no technical drafting siya o niya, graduate na siya grade 12 so naara jud sa iya kung magpa siya mato siya test da magpa siya para matagaan siya national certificate Katung mga nakatunan niya tanan manggod sa technical drafting i-exam manggod to sa, i sa inyo ha? ya exam na sa inyo ha then once makapasar mo ana tagaan dayon mo og certificate in situ holder na dayon mo tagaan mo og certificate ana sa test da tapos kato siya mao to ang inyohang hang papel na gunit-gunitan every time mga apply mo inga na. so sa Garing National High School wala jud ta nag kuan nga ikaw ha dili ka ka graduate kun dili ka makapasar pasar or dili ka maka in situ holder sa technical drafting man wala tayong ana sa lang kami motudlo lang mi sa inyo og skill unsay naa di ay sa technical drafting tudloan mo namo pero inigabot sa assessment magpa magpa certify mo adto na na sa tesda. okay tapos pwede pud ta mag plumbing kad operator no maghimo og kanang plumbing layout plumbing plan design Ing anak kay sa mga building good karon good. Isadjud kaayo ni siya sa mga kumbaga komplikado kaayo no kaning pag design or plumbing layout and plumbing plan. mura sa siya electrical na sad ni siya iyahang kaogalingon nga kanang kuan, science, arts, unsaon pagkuan og kanang unsaon nato pag han ay ang atuang pagsuot sa limpyo na tubig, pagpagawa sa hugaw na tubig, mapa-commercial man siya or residential na building. And ba to siya ang first na module nato para sa ato ang technical drafting module 1. Ang ato alang giistoryaan is ang katong mga uh, unom ka core competencies sa technical drafting o ang ato ang mga job opportunities na pwede natong na malandingan if maka maka humanta ni maka pa ta sa test da, na nakay certificate sa test unsa man tong mga trabaho na pwede ni mong malandingan e nga na, di, pero dili sad buot pasabot ani klasa na kanang naamang goy uban na kanang nakatrabaho siya og AutoCAD AutoCAD operator siya pero wala siya nagpaasa sa TESDA. Murag na discover na lang dayon siya sa trabaho ba. Na discover siya siya hang boss na may hey, kamao siya mag AutoCAD. So gibalhin siya, gipromote siya. So otokad operator na siya sa una kay tigkuan kuan unta to siya tig let us say tig welding ing anak tig dokdok nun sa mga kuanon nun man, manumano na trabaho dira pero pagkaibaw sa iyahang boss uy, kamao di gag AutoCAD no gi promote siya AutoCAD operator na dayon siya ing anak pero wala gud na siya nagpa-assess sa sa test da ing anak no na na discover na lang sa sa trabaho ba kaning uh, na nakai certificate pwede naman good ka makakuha na dayon sa trabaho makapangita kay trabaho unya ka kanang dikto na dayon fit na dayon sa imuha fit na sa imuha diretso dili na kinahanglan pa kang i-discover kay na naman kay certification nga na kuan ka kanang in situ holder ka sa technical drafting ana okay so ari na ta karon sa atuang Nasabtan na ito ninyong klas niya. Naara ba tayo ani ha? lang na ko sa inyo ha? nako lang na ko sa inyo ha daan. Kani siyang module 1. Kay gabi i. Isa pa ang, ang ako ang nakita na nagsubmit. We have nga module 1. Okay. Naatay ko ana ha? Naatay... Naatay quiz ani ansiran na ninyo kunya ang katong activity tupod nato paki-download ko ninyo ani again ang instruction na ana dira kung muad tupod mo sa ato ang uh, Google Classroom ato ta sa ato ang kung to ta sa Google Classroom ipakita lang sa inyo ha, kadiyot ang ato ang Google Classroom so ang module 1 naana siya ay activity 2 ug quiz 1, okay tanawan ninyo ha, ang activity 2, naana siya ay anseranan Unya quiz 1 naasad na siya ay anseranan no, naana na yung instruction dira, for example, sa quiz 1 Unsaon na tuon pagtrabaho si Quiz 1 i-download ang Module 1 Quiz 1 nga Word file ansiran dayon pagkahuman i send og balik sa ako ang email Okay mauni ni siya ang akong email i-download ninyo po si Activity 2 i-download si Module 1 Activity 2 Word na siya na file pagkahuman ansiran dayon Pagkahuman, mag-answer mag-answer i-send balik no i-attach sa email mo gamit yung tag email ani ibutang sa dere sa at i-attach sa email no mo na ang email address na ana dere okay so ato ipang, manaple, no, sa ning ipang manapli sa Okay, next na to na Okay, humana manataan niya. Next na to is ari na dayon ta sa ato ang module 2. Muragi 1 ako rang gibalikan gamay kay bati kayo to ang atong ang recording last time wala siya audio. So, gibalikan lang nako na ako. So, arita ka sa atong ang module 2. Module 2 na ta. And this is all about the technical drafting 10. Module 2 na ta. So, for the... Anyway, ayaw di ay mo kalimot. Paki-comment ko ninyo sa inyuhang complete na name. kay para ma-check na ang inyuhang attendance. No? Kinsan ni mga tawhanan na naka-view karon sa ato ang kuan sa ato ang stream pakikuan ko ninyo sa ato ang Anyway, ayaw lang mo kabalaka kung for example, mawala mo, naw nawala ang signal, ing anak kay Kanisha, recorded na ni siya tanan sa, sa YouTube, pwede ni ninyo balikan, tanaw balik kung unsa itong mga part na na-miss ninyo. Okay? kay kuana ni sa atua uh, sa uh, sa YouTube naka-record na ni siya. Okay. So the second na uh, second module is all about the personal entrepreneurial competency PECS. So familiar naman ta ani no sa PECS. So dili na kayo ta medyo magdugay jud ani. PECS is very important in it's very important jud kaayo sa ato ang learning diri sa sa tech, uh, sa TLE ang estudyante jud before siya makakatun sa usa ka skill uh, mas maayo jud unta na makatunan usa niya unsa unya nga makakwarta siya ana na skill no kinahanglan maequip usa siya aning gitawag nato na personal entrepreneurial competencies what if okay nakatun na lagi ka anin na skill uh, kamao lagi ka pero wala kay kumbaga dili ka kapangwartaan, kapang kapangwarta, anak no so dapat makatunan po nato na unsa di itong mga butang na angay na sa ah, para if naa na ani na skill pwede na siyang buhaton na na negosyo or imuha karong bag-o na venture na pwede ka makakwarta ingana so in this module you will learn about the entrepreneurship Okay, entrepreneurship na ni siya and the uh, entrepreneurial competencies related sa technical drafting. So, sa on saon, like, like, I, uh, like I said, na makap makakwarta ka, makakita ka kwarta aning technical drafting. So, you will have a first-hand experience in educational activities leading to assessment of your personal entrepreneurial competencies. Ikaw, I know, jud kay ka ng personal na entrepreneurial na competency siguro sa pagkakaroon. Naana siguro ka, ana, but wala pa kakahibaw kung kanibas niya ani na competency kay related ba ni siya sa sa, sa drafting no i know or ang uban siguro sa inyo ha wala pa nakadiscover discover ah, na adik at ah, pwede di ni siya uh, entrepreneurial competency na di ay siya na anak ko ani pero wala pa ko kahibalo kay opam ko kakat nga ngari pa nga pa makaton na na nato siya so unsa man na siya ng mga entrepreneurial competencies okay so sa Uh, before tamu the sa mga competency, uh, ato sang ang word na entrepreneur and entrepreneurship. So entrepreneurs are those with skills and capabilities to see and evaluate business opportunities. They are individuals who can strategically identify products or services needed by the community and have the capacity to deliver them at the right time and at the right place. So, dili di ay buot pa sa ani class na kanang kung wala kay produkto, murag dili na ka makapangita o kanang something na pwede ni mong ibaligya. Na adi ah, ay tay mga tao na wala siya produkto pero naaman siya makakita man siya kwarta, makago man siya into business, naaman siya mga business opportunities na makita. Ang tawag na nato ani mga ing-aning tawhan na is mga entrepreneurs, no? Ang entrepreneurs wala kay produkto na produce wala jud kay produkto na produce no? Ah uh, kaya ra nimong makapangita og pamaagi na uh, for example no uy halinun lagi karon ang let us say kanang uh, let us say payong kay ting ulan halinon ang payong so for example dili man gani ikaw tig tighim mo ang payong, tig-produce ang payong, pero knowing that, ay, hin, halinon kayo ang payong karun, bi, mangumpra ko dito sa kuan binya. Ma, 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 mangita ko nga ka ng mga kanang kapangumprahan o mga payong niya, Ibutang na akong i-sell online. So, kanang ing anak class, isa na sa mga example sa mga entrepreneurs. No? Mga tao na mga entrepreneur ba? Wala siya anak na klase sa produkto pero gitanaw niya, i-evaluate niya ang business opportunities. Or halin lagi kayo ang kuwan ron. mangita ko nga ito, mi, mangan ko dito. Nga iya dahil yung na, iya dahil baligya, imot lang dayo niya online. Nga na, entrepreneur, lahi po itong tighimo ka o niya ikaw mismo ang naninda, ang tawag na nato anak, businessman ka. No, no na na siya businessman na ka. Naa kay produkto tapos imong produkto imong gibaligya. Pero wala kay produkto, nang mangadvas ra na ka nya ka mau ka mo evaluate og business opportunities bisag unsa ang imong makita uy nindot ni siya ibaligya ron ay eh, kay ka ayo ni eh, mangita dayon ka og source mangita dayon ka og asa ka mga makakanvas ingana entrepreneur ang atong tawag ana okay entrepreneurs are agents magawasan ako akong laser pointer Entrepreneurs are agents of economic change. They organize, manage, and assume risk of a business. Some of the good qualities of entrepreneurs are opportunity seeker, risk taker, goal setter, excellent planner, confident, problem solver, hardworking, persistent, and committed. Na amaka na mo ana. Mo ko sa inyong hana mo ani. Okay, maudi di ay ni ang mga good qualities na naa sa Osaka entrepreneur. Ikaw tudloan tika tudlo ang Garing National High School willing mo tudlo nimo og technical drafting na skill. Unsa man say imuhang ambag pod sa imong kogalingon? Sa man po, imuhang uh, unsa man say imuhang part na While gitudluan ka namo og technical drafting skill ini graduate nimo makakwarta ka using ana na skill. Okay. Basin ang gitudlo namo nimo na skill mawala ra pud, no makalimtan ra, wala ka nakakwarta, nasayang lang. Okay? So mainta if gi-equip ka na ani na skill, technical drafting skill, unya ini ka graduate pa jud nimo pangwarta ka ana. Mao ni nindot. Unsa may ako ang unsa may imuhang iset sa imuhang kaugalingon? Unsa may imuhang part para makabuot na siya? So mao na siya ang pinaka goal nato sa PEX, personal entrepreneurial competency. Entrepreneurship on the other hand is not just a simple business activity but a strategic process of innovation and new product Creation. Basically, uh, basically, entrepreneurship is both an art and science of converting business ideas into marketable products or services to improve the quality of living. So, kung may ngunta, entrepreneur ka, gusto ka og entrepreneurship, so kanina siya karon, is sunod-sunod na ka na maghimo og plano, strategic na mga process, mag-innovate og mga bag-o na mga produkto para paliton sa mga tao or mo satisfy sa panginahanglan sa tao ing ana our first activity for this is that ako na ni siyang gikuan gi-upload na ni nako na siya sa ato ang group na page niya, na-upload ni sa ato ang Google na Classroom. Sa inyohang community na am jud may makita na mga successful na businessman or entrepreneur, di ba? Sa sagaring, kanang mga kanang naay mga internet nan, mga tag-iya na internet tag-iya og mga kanang mga tindahan or kanang baboyan, ing ana or naabaroy ka ng uh, tag-iya hardware, mga yung anak ba. So, I want you to interview, pili lang gudog isa, gudog isa lang, ka-successful na businessman or entrepreneur o niya na ako'y set of mga questions. Ibutang ninyo, Derry ang ilahang name of proprietor or practitioner kinsa na siya, pilayahang edad, number of years na naana siya anak na business, kung na siya na business name or business address ing anak. So, ibutang ninyo na ito mga set of questions. Diri, number one, what preparations did you make before you engage in this type of business? na, what skill what special skill and characteristics do you have that are related with your business or job number three how did you solve business related problems during early years of your business operation number four did you follow the tips from a successful businessman or practitioner before you engage in your business Number five, what business, what best business practices can you share with aspiring entrepreneurs? Then number six, what do you think are the salient characteristic or salient characteristics, attributes, life, lifestyle, skills, and traits that made you successful in your business or job? Ako na na siya. All you need to do is to download. E download lang na ninyo. Pakita nako sa inyo ha ha. all you need to do is to to download na ara na siya dere dara si module 2 activity 1 mao ni si module 2 na katong powerpoint na to no module 2 so i-download ni ninyo i-click lang na ninyo siya ini-click ninyo ana no ini-click ninyo ana mo download man dayo na siya dara mo download dayon siya so ini-open ninyo kita lang nako sa inyo ha? ha. So inig open an na. Mao na ni siya. Mao na siya ang naong ani. Ha? Oh, dara siya. Technical Drafting 10. O, oh, inyo nang ansiran. Mutang nimo inyo hang name, imuhan ning name kay imuhan ning activity ko man akong graduhan ani. Ana, tapos ang interview, ari na dayon ka magbutang. Oh, pwede ah uh, kay lisod man sad kayo no magdada ka ni sir namugul ko sa internetan yon saon oh, may nako pagkuan pwede isuwat sa ninimo mo sa papildaan no suwat sa ninimo mo sa papildaan pagka human manginterview din ka ligto ato din ka sa imuhang kanang napili na businessman or entrepreneur kinsa na imuhang interviewon unya ang siran dayon ninimo ari ni nini mo ipambutang ayan lang kayo tag-asagod ang ilahang mga Anang kwan kay basin og naa ni kanang mo share jud og daghan ba kana ka lang katong pinaka gist lang jud or unod lang jud sa iyang gisulti no okay dili ra jud kaayo mo magdugay ani pinakataas na siguro interview ninyo 15 minutes sa isa ka tawo no sa isa ka businessman taas na siguro ng 15 minutes ana tapos pagkahuman ani na sira na ninyo i-attach dayon ninyo sa email dara ang akong email address Diri. Attach ninyo, then okay na dayon. anak, ah, naka-submit na mo. Okay ta. So akong iko na close na ako siya. So naara na diri sa ato ang module 2 activity 1. Okay. anak, balik ta sa ato ang uh, balik ta sa ato ang slides. Okay. So, mao ang inyong buhaton ha. Mao na siya si first activity nato para sa module 2. Isa na sa ako ang paninglon. ah uh, paninglon na nako next week. No, next week lang ang ato ang deadline ana. Karon na week is katungkuan. Katung Katong first nato na module no dapat na, na submit na o, nanay mga nag-submit ato. So ang nagwatwat na lang ko sa uban. Nya, yeah mao na dayon ni module 2 activity 1 isa ni siya pero dili ni siya karon ang deadline next week na na unsa man tong mga personal entrepreneurial competency na ato ang angay ma-equip nato sa ato ang kaugalingon para uh, makakwarta ta no sa sa ka skill na gitudlo sa ato uh. so entrepreneurial competencies refer to the important characteristic Karakteristik din siya that should be possessed by an individual. So karakteristik ni na dapat mabutang sa imuha, mapossess, ma ma dili mapossess na ma mapossess na nasudlan <laughs> daotang ang espiritu but kumbaga ma matawag na ma-equip ang imuhang kaugalingon na uh, para naakaani na mga characteristics okay ato uh, ang i, i equip nato ang atong kaugalingon ani kay para ini kakato na nato sa skill na technical drafting mak pwede ta makapa kay sa gawas baya no kusog kaayo ang competency no although daghan og demand na makatun ta ang daghan ang demand para sa card operator pero dili jud na mawala na naa jud tay gitawag na bitaw na, na mga uh, itawag gitawag natong mga kakompetensya ba ana na trabaho So, syempre, magdasok yun na at tanan ato sa dako na sweldo, no? Dako na sweldo, at man yun na mag niya. Kinsa man ang pinakakuan-ana, puro mo kahibaw, ugotokad, puro mo mga kad operator, pero asa man mong magdaug, magdaug mo magdaog, o magdaog mo, ari sa karakteristik. Ana. So, dapat, Jude, ikaw is not natudluan ka ani para oldo pariho mo ka mauog o mga kad operator mo pero angat ka sa ilaha kay nakatun man ka aning personal entrepreneurial competencies pecs karakteristik man ina naa sa imuha na wala sa uban nga ka otokad o so kinahanglan maposes ka ani in order for you to perform entrepreneurial functions effectively so in this module you will learn some of the most important characteristic attributes lifestyle skills and traits of a successful entrepreneur or an employee to be a successful in a chosen career so unsama na siya, below are few important characteristic traits attributes para sa ka kamaayu na entrepreneur one of that is hardworking hardworking ba ta hardworking ta pero uh, siguro kana ra sigurong mura og naabitay na ikanang apasunon. Deadline na dyan, mag, magawas ang ato ang pagka-hardworking. One of the important characteristic of a good entrepreneur is hardworking. Okay? This means working diligently and being consistent about it. Hardworking people keep improving their performance to produce good products and or provide good services. Duha man good ni pwede natong inegosyo products or services. So maon ni siya class. Ang um, usa di ay katawo na hardworking di ay diligent consistent sa iyahang trabaho. Okay? Nga ano na ba? trabaho niya permi late hard working baka na matawag ana no mm. Um, trabaho ka unya permi ka sa deadline late sa deadline dili dili hardworking na klase sa tao no makita nato sa performance so dili ka hard makita sa imong trabahoan may na tendency na bisag ka mao pa kag pero dili ka mo promote or ang pinaka worst na scenario is that maputbol pa ka sa imong trabaho dili man ka hard so isa ni sa mga karakteristik na angay na tong makatunan di ay dapat jud di ay hard working ka kamao kag skill sa technical drafting kamao ka mo AutoCAD pero dapat imo pung i-insert sa imong kagalingon na dapat hard working pagkapagkatao next is that confident Entrepreneurs have self-reliance in one's ability and judgment. They exhibit self-confidence to cope with the risk of operating their own business. Dili jud ka matawag na maayo ka na entrepreneur or businessman kung dili ka confident sa imong kagalingon. Permi ka doubtful sa imong kagalingon. Ay dili lang din ako ipakit ay pala ni Mahalin. Ay murag dili man siguro ni Halin nun. Ay murag dili man siguro kay Ay Always ing ba? doubtful ka sa imong kagalingon pero may unsaon man nimo pagkahibalo uh, na kana siya mahalin ba na siya o mukita ba ka na dili kung wala kay self confident so ang confident po di ay isa ni siya sa mga karakteristik o traits na dapat ipossess sa usa ka individual para mahimo siyang maayo na entrepreneur Next is that dapat disiplinado ka, disciplined. Successful in, uh, successful entrepreneurs always stick to the plan, no? Magplano, unya ka ng plano, buhaton jud and fight the temptation to do what is unimportant. Okay? Disiplinado ka permi. Mao ni siya imo na plano. Mao siya ang imo hang gi uh, na naay mga gabi-i nawa ka natugay, nagplano ka ani. Unya pagkaugma, no? pagkaugma gi kuan lang ka kanabitaw gi tamad na o maom tato, maom planuan, om na maom to mom tan ya kung gi na trabaho kay gi na da dayon so successful entrepreneurs always stick to the plan and fight the temptation to do what is unimportant so disiplinado ka permi ang imuhang focus na adira. ikat next is dapat committed pud ka good entrepreneurs assume full responsibility of uh, over their business they give full commitment and solid dedication to make the business successful dapat committed pun ka no dili like ka pwede mahimong successful The entrepreneur wala ni siyang commitment unya i share lang nako na sa inyoha na commitment is always an enemy of resistance no kanus amang ka makaingon nga committed ka kung bisag na ay resistance padayon gihapon ka no Where, ikaw estudyante ang estudyante committed na siya na moskwela on time no committed na siya na mubangon. Mubang for example uh, ang imuhang klase na kay klase alas 8 so alas 6 alas 7 committed na ka na mubangon anang orasa dili kay alas 8 imong klase nya mumata pug kag alas 8 so committed ka na mubangon before 8 so any resistance sa pagbangon like bugnaw ang panahon nindot pang ikatulog mauna siya yung mga resistance kung once committed ka kontra jud na nimo pirmi ang mga resistance and we know na ang kana siya para mapakita nato na committed jud ta dapat ato ng malabanan ng mga resistance dapat muda mudaog si commitment over ana ng mga resistance so isa na siya no na kay mga sa, sa imuhang business ay dili na lang ko magkuan uy kay wa man kuy kuan wala man kuy kanang ukoy tap ing eh, ana ba dili na lang kung kung committed ka mangita kag pamaagi no mo take ka o full responsibility ing eh, ana makita ni mo na full committed ka once na ay mga resistance along the way pero makapangita kag pamaagi dili kay na ay resistance nya magpadala na lang sad ka na ah, dili na lang ko mapadayon oi eh, kay wa man kuan man laptop wa man man mi internet sa balay dili na lang ko no napakita na nawala kay commitment ay nga na. Nagpakita po na, na kay commitment once pangitaan ni eh, pamaagi para ka makapadayon. Nga na nasya. So, next one is the ability to accept change. Okay. Kaning change, constant din niya, Permit din niya naa sa business, na din niya sa entrepreneurship. Nothing is permanent but change. Change occurs frequently. When you own a business, you should cope with this, with and thrive on changes. Capitalize on positive changes to make your business grow. So, maobitaw na ang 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 Nokia na wala sa ano, sa so, una sikat kay nang Nokia. Ano wala man ang Nokia, nga, kay wala man siya ning cope up sa mga changes, no? Nagpabilin gihapon siya ato ang kuan. Unya ni uso naman ang Android na phone. Wala jud niya wala siya ning kuan sa changes ba. Oh, mo na ni daog ang Samsung kay ang Samsung pag pagpagawas sa mga touchscreen, mga Android na mga phone, ning kuan man dayon, ning accept man da yun ang Samsung, hindi, e awa ang Nokia duga Ka karon lang no bag lang ang Nokia na naapo si Android kuno pero mo lagi na na sad siya, wala dili na kayo siya sikat karon. Tuwa man dayon siya ni accept sa change. Dapat pag gusto ah, ang gusto sa tao, mag-usab-usab mangod na mag-usab-usab na one time gusto sa tao ing ani nga pagkasunod na pud na panahon ni anak murag gusto sa artista pud ba one time sikat si ing ani pagkasunod dili na pud siya ang sikat lahi na pud ang sikat so makita jud nato dira nato makita ba na kanang na adoy change unya pati gusto sa tao na apoy change na changes na mahitabo sa gusto sa tao. So kung ikaw dili ka kamaung um, ka pirmi sa iwuhang ko ka willing to accept the change, mo na dili jud ka maka produce og maayo na result or dili ka mahimong usa ka successful na entrepreneur kay dili man dili wala man kay ability na mo accept sa change. Next, kung naa kay ability na mo accept sa change, dapat creative ka. Okay, an entrepreneur should be creative and innovative. Ano siya ha? Ang entrepreneur dapat creative, dapat innovative. Dili kay ma-original nakita niya, mauna lang sad na. Dili, no? Kita ka. Halo-halo. Okay. Saan man ako? Dagha naman kay nanindag halo-halo. Unsa -halo. may ako ang ibutang sa akong halo-halo na lahi sa uban para kumakuan po ang mga tao ba na mainganyo po na mupalit sa ako. Ah, mao na siya. No, dili kay kung maujud na siya, maoy, for example, no, maujud ni siya ang uh, recipe sa usaka halo-halo. Yung anak, Mapirmi na lang ka mo stick, ana. ka ka maumuhi mo o creative na way or innovative na way na imong ibutang, isagol ni mo na, na nindot, no? Attractive sa mga tao. Kung dili ka ka maumubungat, ana, oh, dili ka mahimong successful na entrepreneur. Dili ka mahimong successful na businessman. Daghan ka ayaw ang nanindang halo Pero unsa man na ang tao ma-attract sa imuha, dila na nato makita imuha pagka-creative o pagka-innovative. Okay? Isa na siya sa ato ang dapat i-equip na ang atong kaugalingon. Next, has the initiative. Okay? As the entrepreneur, as a businessman, dapat dili jud ni mawala sa imuha ang pagkanaay initiative. Okay? Wa kay lain sa ligan kung di imuha ang kaugalingon. So, kung dili ka mag-initiate o plano, dili ka mag-initiate o uh, research, magsigi ra kag huwat sa kung unsa isulti sa uban di jud ka mahimong successful na entrepreneur although maayo man sad na siyang maminaw sa uban pero kung permi na lang ka ing ana wala kay imuhang kaugalingon initiative dili di ka mahimong successful na entrepreneur next is profit oriented kay profit oriented ka dapat kay uh, ang <laughs> mo bitaw ni namuhunan man ka So dapat ang imo yung una-una sa puhunan na imo hang dapat na aji mo balik sa imuha. No? So gamito nimo tanan pagka-initiate, pagka-innovative, pagka-creative, gamito nimo imo pagka-hardworking because profit-oriented ka. Dapat at the end of the month at the end of the week dapat mo kita ko ang anak kani ako ang gipuhunan let us say namuhunan kay 800 okay dapat ini kahum ini kahuman ani dapat mahimo na ni siyang 1000 mahimo na ni siyang 900 anak profit oriented ka dili kay kung um, lugi na ka nakuan. ay okay lang na isa sunod na lang wa ana ba no that is not the uh, the, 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 kind of thinking nato dapat dapat profit oriented jud ta tapos excellent planner pud ta okay So, kaning pagka-excellent planner, I know dili jud siya overnight ma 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 makatun yun dayon nato ba. Planning involves strategic thinking and goal setting to achieve objectives by carefully maximizing all available resources. Kani siya makatunan ni nato siya along the way. Unsa itong mga pwede natong buhaton og atong likayan? sa ato ang business or sa entrepreneurship na ato ang gisudlan. Okay? Pero always jud ang imuhang goal permanente is that uh, permit permi jud ka mangita o pamaagi na mag-grow jud ang imuhang entrepreneurship or ang imuhang business. So, naa jud kay planning na buhaton. Kung naa mang gani error sana sa gibuhat nimo na plan imo tong i-take note okay okay sa ing ani na panahon we na ing ani lagi ni na lagi problema na gawas imo nang i-take note sa sunod na pod imo na pod nang likayan hangtod maka come up dayon ka o usa ka sa strategy na kadaghan naman kang naagian nga planning kada plano nimo na kay makita na error kato dayon na error imo dayon to siyang timan-an so Moabot juga sa usa ka panahon nga katong imong strategic na planning okay na jud to siya. Moabot na jud to siya sa part na matawag na natong excellent na jud siya. No? As I said, dili ni siya nato makatunan or pwedeng makatunan overnight, no? Kaniing ani pagka excellent na planner. Kung, ma, kung makita man gani kag mga businessman na kay ma-interview na mga excellent na planner, wala jud na siya naingon nga overnight nakatunan na nila. No, dili. As time goes by, jud na siya. E na. Next is that possesses people skills. So, maobit taon ni siya kanang mga, kuan ba, sa gara, jud aning mga entrepreneur, kay mga, kuan jud ni siya, Tawagon na lang nato ng no, mga bagag mga anak. Dili jud ka pwede na musood ka sa business niya, or entrepreneurship niya, mauwawon ka, na dili jud ka anak mo grow. Dapat, na ajud kay, ah uh, people skill kama mao ka makipag istorya sa mga tao kama ka mo communicate og tarong sa mga tao people skills refer to the effective and efficient communication establishing good relationship to the people working in and out of your business sa mga customer kamauka mo handle sa mga customer kamo ka mo deal sa mga customer nya sa imuha pong mga tao na under pod mo, kamau po gamon ka deal sa ilaha. ang ana it will develop in interpersonal skill can make a huge difference between success and failure of the business. Ang anak. Isa sa ni sa ay angay makatuna na atay people skill. Sound decision maker. Okay, successful entrepreneurs have the ability to think quickly and to make wise decision towards a predetermined set of objectives. So, na ay mga kalit-kalit na mga mahitabo na mga problema, mga insidente na mahitabo, na kinahanglan desisyonan dayon, isa ni sa ato ang mga uh, skill na ma sa ato ang kagalingon, dapat sound decision maker ta. As I said, parihas po ni siya atong katong excellent planner. Kaning pagka-sound decision maker, di, di ni siya makatunan overnight lang. No? Sometimes kanisiya is true true time, no? Base sa experience. Dira jud ta always ga no? Base sa experience ing anyang nitabo, ah ing anion na nimo siya, ing anion na nion. Kung naay mo gawas na problema, asa ah, tanag base ngadto sa ato ang mga experiences. So that's why dili jud ni siya pwede makatuna nimo overnight. Ing ana, sound decision maker. So daghan-daghan ata, no? O, balik ko nato na hardworking, confident, disciplined, committed, ability to accept change, creative, has the initiative, profit-oriented, excellent planner, possesses people skill and also sound decision maker. so maon siya ang mga personal entrepreneurial competencies na naanato para mahimutang successful na businessman or successful na entrepreneur. so Arita karon PEX checklist. Okay. Mag-assess ko no ta sa ato ang kaugalingon. Unsa man tuy naa nato ug unsa man tuy wala pa nato. Wala pa nato. Pero kinahanglan jud natong i-develop, no? Kay dili man pwede, wala lang gitani niya e, magpabili na lang jud ta nang wala. Ay dili mong good ko confident niya. Pirmi lang ka dili confident Ingana. ana. Unya, sa nato pagka uh, mahimong successful na businessman or entrepreneur. So, mag-assess ta sa ato ang kagalingon. I have here a PECS checklist. So, pwede ni ninyo siya sa... Actually, naanatay na, naanakoy na buhat na online, ani ha? Akong ipakita og balik sa inyo, habi. Naanat akong. Ato ta sa ato ang... kung uh, ato ta sa ato ang page na atay link ani padung or uh, kung sa group sam atu ato ang ato ta sa ato ang group kung mo sulod mo sa ato ana group unya Dara, makita ninyo ang ato ang dara. Ako ipakita sa inyo, hana. Kung musulod mo sa ato ang group, unya, makita ninyo siya na atay PEX checklist. So, sinigsulod ninyo, ani, pangitaan lang ninyo, hana. Sinigsulod ninyo, ani, kanisya, GNHS Technical Drafting 10. Pwede po sa, sa, ato ang Google Classroom. Naagi hapon ni siya. Ibutang ko ni siya sa ato ang Google Classroom. So, click lang na ninyo siya na link. And then, mato na dayon mo sa usa ka Google Form. na yun dira ang ato ang PECS checklist. So, pangbutang lang ninyo. After nyo, butang mo. Butang mo diri inyong full name, grade level, section. nya bumutang din ninyo siya. Kuan ra siya click click lang ana. Tapos submit na napod tay kanang kuan dere. Unsa inyong hang kaugalingo na interpretation? Kay mawala na siya atong imutang. Balik na sa ato ang So, maonis siya. So kani siya nabutangan na nako siya o kanang automated na ko ano, na pwede automatic to ninyo. Tapos na atay gamay na quiz. So naaragi hapon ni siya dikto sa ato ang koan. Pakita lang ako sa inyo sa link. Naaragi hapon ni siya. Okay. Dara, si Technical Drafting 10 Module 2 Quiz. So, click lang na ninyo. Okay, dara dayon siya. Tanglan na ninyo. Idig submit ninyo ana, makita ninyo inyo hang score. Makita po ninyo ang correct na answer. Ano na. Inig take ninyo sa quiz. Okay. So, mauna siya ang ato ang Then, napasad. Okay, mauna siya ang atong assessment. So, kanin siya, activity, ang PEX na checklist. So, kuani siya, sa module 2, na atay tulo kabuok trabaho on. Un. Unang-una is that katong activity 1. No? Na atay activity 1. Balik ko na ako itong activity 1 na ito. Bidara. siya ang activity 1 na to, Ang ito ang interview. Mga interview ta o mga businessman or ka na mga entrepreneur na naas ato ang community niya mauni ang mga set of questions na atong ipangutan na nila na ako'y link sa word na file ani yan ikahuman ninyo o pang-interview, i lang ninyo dito ang inyong answer tapos i-attach ninyo sa email address, i-send is ninyo sa ako. na naman to yung email address na naadikto. Tapos, ang ikaduha na to na task is ang PECS checklist. Ang ato ang kuan-ani is available na siya dito sa ato ang group sa ato ang FB group or sa ato ang Google Classroom available ang ato ang link ani. Tapos ang ikatulo na to is ang ato ang gamay na quiz na ay gamay na assessment na to ani. So naa na ta ani ang link nato na agihapon sa atong FB group or ngadto sa ato ang Google Classroom na ara. Okay? Kung naa bay paki-chat ko no ko if na mo may mga pangutan na kay naabatay mga pangutan na Sige, kung wala na'y pangutan na, yung pangutana, it's already 11.30 sa ako ang time. So, mawala na siya, mag-follow up unya ko unya ayaw mo kalimot o share sa inyuhang mga classmates sad kay actually wala pa jud no na finalize ni Sir Eric na apay kay naamang mga nag-assess pa sad sa ilahang capabilities kung makapadayon ba sila sa technical drafting 10 or or dili na apay ipay, ongoing na pag na assess sa ilahang kagalingon unya i-prepare na lang sad nato next time ah, dili pa dahil, dili pa next week, dili pa ta maka-autocad kay magkuhan pa man ta. Ah, ang ato, ang lesson is about sa computer parts pa man. Kay before ta mo, mo add sa autocad, dapat maila-ila sa ato ang mga parts sa computer, no? Na ato ang ikuan. So, napatay isa ka topic before ta maka-hands-on sa autocad. So, kung wala na ipangutan na, ako ni siyang i- Ako na siyang i-end ang ako ang stream. Unya, pakishare na lang ko sa inyo ha, mga classmates. Sa kanira yung mga na link, wa may mausab sa link. Good. Ito na link na akong gisend. Maura nga to, pwede nila ma-view, ma-review. Okay. So, naghang salamat sa tanan. And, mo-end ko sa kwang stream.